Mga ka-showtime, daghan gid ko'y nakatunan ini nga libro, The Book of Mormon. Sige kog basa ini buntag, kada buntag sayo kanang mo'y pagbag-ong mata nako. Maglingkod-lingkod dayon ko sa gawas nga basahon nako ni. Daghan ko'y nakatunan ini. Kini nga libro mao ni ang puno sa kamatuoran sa ebanghelyo ni Hesukristo. Daghan kay makatunan ini. Once nga mobasa ka ini nga libro, magsugod ang imong pagsabot kung kinsa si Hesukristo, kung kinsa si propeta Joseph Smith nga tinuod nga propeta sa Ginoo. Kini nga libro nabasa na nako ni 4 times, nahuman ko ni cover to cover gikan sa sinugdanan hangtod sa nahuman, ug akong nahibaw-an ug nasayran ug nakapabag-o sa akong pagtuo sa Ginoo. Sa una mutuo lang ko nga dunay Ginoo, pero kung mabasa nako ni, sukat nga nabasa nako ni nga libro, nadugangan ang akong pagsabot gikan sa creation, kanang pagsugod sa kalibutan, kung asa tagikan og pagkatao diri sa kalibutan nganong niata, og asa ta padulong. Mauna ang plano sa Ginoo kana nga mga pangutana ang atong padunggan. Kini nga libro kung basahon ni nato, diri nato masayran ang tulo ka gingharian sa Ginoo, kanang giingon nga 3 degrees of glory, kanang kung asa ka padulong, kung nagbuhat ka sa iyang kasuguan diri sa kalibutan, ug kung wala po ka nagbuhat sa iyang kasuguan sa kalibutan, dunay padunggan nato. Mo bitaw nang giingon nga gisaad niya, mo bitaw duna siya plan of salvation, kay para mahibaw-an nato pinaagi sa pagbasa diri. Nagtuo ko mga igsuon nga kung basahon nato ni ubanan sa pagampo, ang Ginoo motubag sa atong pagampo pinaagi sa balaan nga Espiritu Santo nga mo deklarar o mo manifest sa atong hunahuna ug ma-feel nato sa atong kasing-kasing kung unsa ang kamatuoran nga atong nahibaw-an ini nga libro. Ako nagtuo nga kini nga libro mao ni ang pinakatinuod nga libro nga nasulat diri mahitungod sa kamatuoran ug sa ebanghelyo ni Jesus Christ, nga si Hesukristo mao ang atong manunubos sa tibuok natong kinabuhi, ug si Heavenly Father nga mao ang iyang amahan usab nato tanan, ug kita tanan mga anak sa ni Heavenly Father nga atong Dios. Kung kita musunod sa iyang mga kasuguan, ang promise sa atong amahan sa langit, pinakadako nga gasa nga iyang gisaad mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Dili lang kalipay nga atong masinati diri sa kalibutan, kung dili kalipay nga walay katapusan. Mao na ang gitawag nga kinabuhi nga walay katapusan. Uban ang atong mga pamilya nga nagsubay usab sa covenant nga atong maangkon kung kita magpabunyag sa iyang simbahan, kay ang tanan makadawat sa kaluwasan o kahimayaan nagasunod man sa kasuguan nga pinaagi sa pagbuhat sa mga covenant o kanang pakigsaad nato dito sa Ginoo. Kay ang tanan nga mga kahimayaan gikan kaniya ato nang maangkon kung mubuhat ta o mutuman ta sa atong pakigsaad sa atong amahan sa langit. Mo na mga igsuon ko, sige na ko ni ginabasa nga libro, kay kung once nga mubasa manggud ta ini nga libro, madugangan ang atong pagsabot, ug dili lang kay madugangan kundi ma-feel nato o mabati nato ang balaanon nga Espiritu Santo.
ug kung naa ka nimo ang balaanon nga Espiritu Santo, ganahan ka mo buhat sa mga butang nga maayo. Mawala ang imong mga kasuko, mga kasubo ug uban pa nga mga kagulanan nga mga temporal lang man lang diri sa kalibutan, kun dili mubati ka og kalinaw nga di nimo masabot, kalinaw nga ubanan og kalipay. Mao na atong masinati kung basahon nato ni nga libro. Bisag kada adlaw lang 1 verse, 2 verse, 3 verse or 1 chapter. Pero kung ako, ganahan ko by chapter, kaysa usa ka chapter doon na tayo makatunan nga mga panghitabo unsa na ang gihisgutan nga topic ni ana nga chapter. Ako nagtuo nga kini nga libro usa ka tinuod nga balaan sa Dios. Nagpasalamat kog dako kang propeta Joseph Smith nga tungod niini nga libro pinaagi kaniya na translate ni niya ug karon nahimo siya og gitawag og The Book of Mormon. Nganong The Book of Mormon man? The Book of Mormon siya kay tungod kay ang pinakaulahi nga propeta nga nagsulat diri ang nagsulat niini nga libro mao si propeta Mormon. Gitawag siya og Mormon. Pero dili but pasabot nga Book of Mormon libro nini Mormon. Kundili ang contains ini nga context. Si Mormon lang ang gihimong instrumento sa Ginoo nga gibuhat niya ang mga buluhaton nga gisugo kaniya. Pero ang nahisulat ini nga mga libro usa kini sa mga panghitabo kaniadtong panahon. Mao na mga igsuon, kung basahon lang nato ni madugang ang atong pagsabot. Salamat kayo sa Ginoo nga namimbro ko sa iyang simbahan ug nadawat nako ni nga mga panalangin ug usa ka oportunidad ang pagbasa sa Book of Mormon. Isip membro sa iyang simbahan nga mabless ang imong kinabuhi kung ang naisulat ini nga libro atong hinay-hinayon ug apply sa atong kaugalingon. Ako nagtuo nga ang Ginoo gihigugmata niya ug si Heavenly Father mao atong amahan sa langit ug si Hesukristo mao nga atong manunubos sa atong kinabuhi. Ibilin ako sa pangalan ni Hesukristo. Amen.